Mga kapuso, this morning sa Biz Talk makikchikata sa usa ka Mindanaoan aspiring singer nga gikan sa Kidapawan City, North Cotabato. Mapawaw gyud ta karong buntaga mga kapuso sa iyahang talento nga angay gyud natong ipasigarbo. Di na nato padugayon pa, let's all welcome Rosaline Andaya. Maayong buntag Rosaline and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you? Hello po, may buntag sa tanan mga kapuso. Happy kayo kay naapil ko ani nga segment. Siyempre, gusto na namo madunggan dayon ang imuhang tingog. But before that, wanting introduce sa ang imuhang sarili sa atong mga kapuso. Kinsa ba si Rosaline? Go ahead. Hello mga kapuso. Again, I'm Rosaline Andaya. I'm 24 years of age and nagapuyo ko sa Kidapawan City, North Cotabato. And currently, nag-study ko as a RATEC student sa North Valley College Foundation Incorporated. Student pa di ay ka, Rosaline, and kutuno na wala pag kanihunong sa imuhang hilig sa pagkanta up until now. But asa ba ka usually nag-perform? Yes, attorney, nagapadayon gihapon ko karon sa ako ang career, which is sa karon is nagakanta ko sa wedding. Karon, nagabuhat ko og mga, nagakompose ko og songs. Aside sa na-mention ni mga nagkakanta ka sa mga events, na siren sab namo Rosaline na usapod ka ka-contestera. Nako, so far unsa ba ang imong ma-consider na biggest achievement sa tanang mga singing contests nga imong naapilan? Well, attorney, ang biggest nga achievement nako sa singing contest is when nag-join ko og radio station singing contest diri sa Dakbayan sa Kidapawan City, which is 40 or 41 ka barangay diri sa Kidapawan City ang ako ang nakalaban. Wow. Then wala ko na-expect nga ako ang kampiyon because sa kadaghan nga mga singers diri sa Dakbayan sa Kidapawan, yes, ako ang nakampiyon. Amazing! Congratulations, Rosaline. For sure, grabe kaayo ka proud ang imuhang parents ug mga kabarangay pod kani adto. Sa karon ba paunsa sab nakatabang ang imuhang talento sa imuha? Dako kay siyang tabang. Because nahimo kong independent, a student manggod kinahanglan nato ang financial allowances. Dako pa siyang tabang labi na sa akong parents kay makaprovide ko sa akong own allowance and makapalit ko sa akong mga needs and other necessities po. Good to know nga natabangan gyud ka sa imuhang talento. And aside sab namo na usa ka ka-avid fan ni Mariah Carey, kaya naman di na namo niya palampason na pagkakataon, pwede ba kami makahingi naman ng sample mula sa iyo? Take it away. And every time I feel afraid, my hope died into my faith, and I one more day, I can make it through the rain. Grabe! Wow! Thank you very much, Rosaline. Murag nabitin pamiana sa imuhang pa Mariah Carey karong buntaga. But thank you very much sa pag-share sa imuhang talent ug sa imuhang pong journey. Ilabi na sa tanan nato mga kapuso viewers nga nananaw ka nato. Continue to reach your dreams, Rosaline. Daghang salamat mga kapuso. Kini ang At Home with GMA Regional TV.